Hi, John. Asa naman si Ate Jun? Asa mo iya, bro? Jun. Wala mo, good ba na patak? Good ba? Kikit ka, Jun. Buyag. John, pag-uyo, John ba? Kaya maputi mo mangod ron. Masuko na po to. Sa kadagad-dagag laki da, ang uyab pagkat si mong mangod. Ayaw pagingana, na, John. Ikaw pa, no? Kung trabita kay ka, ay. Wala mo siya ba? Di ba ito kung masakpan? Patakaram ako, eh. Grabe, John ka. Mamatay ko sa'yo ni mo. Hello, go, cute. Okay ra na, dad. Dilag kang mapasakop, no? Di ba, babe? Ka-cute. Na, maputi mong suon ron. Kupot na po ni. Dilag ito ko pala sa ako, dad. Tuo sa ako balaan ni. John, imong manghod. Bullshit ka, ha? Matay. Bullshit ka! Ako yan! Ikaw mo sa Hoy! Puyo mo ba? Pagpuyo mo ba? Ikaw mo na ba? Ikaw may nagkik ka! Bigyan ka na kay Kadakol! Ako, check ako! Wala na siya! Lah, noon sa to sila kul. Okay ra dong. Ingana mo yan na may iksoon. Oh, bakol? Tara dong, kapit na dong. Ya, asan na dapit ya? Downtown naman ni sir! Downtown na ni? Downtown na daw. Asa naman sa nakapun? Awa, sa dali na! Layo kay tanabtan! Grabe kay ka! Asa? Asa sila papa? Tara, pagkita ko na to! Tara ya! Gaya na kay ko gusto sa imo bag. Nahan kay ko sa imo ha. Ayaw, kul. Ayaw ka bala ka kaya ng yuta diri ihatag na ko ni sa imo. Ha? Magaling kang kupal ka. Oh, hindi!